Mga kagalaan, mga kaigsunan, wala akong tako'y plano na mag-live stream karon. Kay na ako'y mga gamit, naibalo naman mo na ako'y mga gamit. Pero wala ay mga technician. Kaya kanyan to, na ako'y technician. Pero ang ganun mga plano man yung nagunay, una rin yung tao. Kutob na gamay rin na mauhan dire. Ang among video camera, wala magamit. So, iPhone rin yun, ang among gamit na mo nang gagmay taon mi. Yang lighting facilities, di pagid kayo balansi. Na may floodlight, di po may kayo palang magamit. So, sorry kayo kung na mga kulangon sa atong teknolohiya. Parang importante, madungog lang ko ninyo mga kaigsunan. Ako Musbon, ang Cagayan de Oro City, na ilalom sa community quarantine. Tungod kay adunay duha ka mga nakalas na kinabuhi. Bisan patuod o wala pa moabot ang laboratory result apan ang mga doctors sa ilang gitanaw na mga diagnosis o laboratory test o uban pa o mga symptoms nagtuo sila nga kini resulta sa COVID-19. Mo nga karon ang akong topiko atong ipahaom sa atong kapanahonan. Ang akong title is very simple. Worse than COVID-19. Mas mangilad pa kaysa COVID-19. Dili ko moadto sa mga scientific na lalom-lalom. Kaya dili na akong feel. Apa na atong tunan kung unsa kini ang kahulugan sa atong kapanahunan. Ang COVID-19, ang uban himo nga mga palingaw-lingaw na sa panahon tungkol sa kakulba. May usa nga nag-post na nagingon, ang asawa iyag yung quarantine ang iyang bana kay positive nga dunay COVID-19 year old. So, gi-quarantine ako ng bana kaya naikabit nga 19 anyos. No? Kana lang mga pawala lang na sa atong mga kakuyaw. Ang usa nga nag-post na gingon, may positibo kuno kining maong virus nga midagsan kay ang mga mall sirado. So, ang mga asawa nga hilig kayo mag-shopping, makasave na mo kwarta, kaya di mo makapang-shopping karon. May usapod na nagpasiaw na nagingon. Ang ila ko ng balay, husay na kayo, kaya ang mga babae sa balay, puros na adunay mask. So, di na kayo sila makatingo. Hinay na ang mga tingo. So, kini mga comment, pawala lang ni sa atong mga kakuyaw. Kinsa man lugar, hindi makuyawan ini. Grabe ang atong kahasong niini. Mga biyahe nato, nangakansilar. Mga linuhukan nato, limitado. Ang ato na balakan o magdugay pegyod ni, kumusta man ang mga supply sa atong kusina? Kami nagkapangandam namin, pero may kabalog karusa ni mahurot. Di masayon. Ang mga limitadong income nga kanang adlaw-adlaw na ginabuhi, kumusta man? Ang mga nagadrive sa mga sakyanan di pasahero uban pa, asa sila mangitag panginabuhi? Dili masayon. Di gyud masayon. Ang uban ng mga syudad, ang uban ng panggobyerno, mihatag og subsidy sa mga tao. Nga sila paghatagan kada adlaw. Pero ang pangutanan, maato ba ka ni sa gobyerno sa paghatag sa kadaghan nato sa Pilipinas? Dili na sa'yo. Ang teksto ng atong pagatunan makita sa Lucas Kapitulo 21, versikulo 11.
and great earthquakes shall be in diverse places, and famines, and pestilences, and fearful sights, and great signs shall be there from heaven. O ang makusog ng mga linog sa nakalalayang mga dapit, mga gutom, mga kamatay, makahadlok ng mga taglanaon ng pangitabo, mga dagkong ilhanan gikan sa kalangitan. Ang context sa Luke chapter 11, buti pasabot, ang buot nga kinatibukan nga pagtulunan sa Lucas kapitulo 11, mahitungod kini sa duha, local and apocalyptic prophetic fulfillment. Lokal o katong umaabot nga mga panghitabo. Local fulfillment tungod kay kini tagna man nga haduol na nga magunob ang siyudad sa Jerusalem. That is local. Dirira sa atong kalibutan. Apan apocalyptic tungod kay kini tagna man sa katapusan sa kapanahunan nga magahatod sa pagbalik sa atong Ginoo. Adunay mga pasidaan kanato ni ining mga paghitabo. Kang Lucas kapitulo 21 o Matthew chapter 24 po parehas ang emphasis niya. Sa Matthew 24 verse 6 nagingon, mga gubat moabot apan ayaw kamo kahadlok. Nga naman, diba nini? For all these things shall come to pass, but the end is not yet. Grabe na pasidaan. Mga gubat, nagkagulihan na. Ayaw mo kahadlok. Kay kining butanga mahitabo gayod. Apa na siya gayon? But the end is not yet. Ang katapusan, dili pa. Sa verses 7 and 8, nagapadayon, gutom, kamatay, linog sa nagkalilaing mga dapit. All these things are the beginning of sorrows. Grabe nga linog, grabe nga kamatay, grabe nga gutom. Apa na kayo sige ni Jesus, all these things are the beginning of sorrows. Kining tanan, mga sinugdanan lamang sa kaduol. Nagpasabot, the worst is yet to come. The worst is yet to come. Ang mangilad, umaabot pa. Kay kining atong giatubang karon, sinugdanan lang sa mga kasakit. Dili pa mo'y katapusan, sinugdanan, mga kaigsuonan. Kung sinugdanan man kining atong nasaksihan karon, unsa pa ka ang katapusan? Ako nagtuo nga kamo well-informed na. Tungod kay social media, newspaper, television, o radyo, pamantalaan, daghang mga artikulo mahitungod sa COVID-19. Ining virus karon nga midagsan, nga nagpatay sa libo-kalibo ka mga tao. So adunay duha ka mga punto nga gusto na kong i-share kaninyo. Ngano kuno nagikan man sa Asia nagsugod ang kadaghanan sa mga baratian nga mukaylap. Sa mapanangit sa bird flu, SARS, o guban pa. Karon kini coronavirus sa Asia nagsugod. Tuguti ko nga akong isaysa kaninyo, gipublish kini na ito March 9, 2020 sa usa ka doktor, si Soresh V. Kutsipudi, Associate Director, Animal Diagnostic Laboratory at Penn State University. Siya may nag-focus sa pagtuon sa gitawag zoonotic virus. Ang zoonotic
virus, buti pasabot, usa kini ka virus o kagaw nga gikan sa mananap nga mobalid sa tao ug ang tao mo'y biktima. Matod pa niya, ngano man gyud nga kadaghanan niining sakit gikan sa mananap paingon sa tao, birds flu, SARS ug uban pa, ngano man nga gikan man gyud sa mananap, ngano man nga gikan man sa Asia. Paminaw. It's na mga punto ba, it makes sense. Tulo ka mga problema ang iyang isgutan. Ngano na sa Asia magsugod. 1. Population explosion. 2. Fast urbanization. 3. Deforestation. Environmental problems. Oritas population explosion. Tungod sa kadaghan tao sa kalibutan, madali mulukok ang balatian. Tungod sa kadaghan. Ugon niya, sa pagkakaroon, ang pinagkakusog nga gitawag urbanization nasa Asia. Ang urbanization, buti pasabot, nga mga tao na malhin gikan sa probinsya, sa lungsod, sa uma, na malhin sa syudad, nagpunsisok o nagdasok. Ang Europe, wala problema sa urbanization kay highly urbanized na sila. Wala pag matao si Kinisos, daghan mga dapit na urbanized. Ang problema ang Asia, kay maupay pagka-urbanized. So ang mga tao gikas probinsya, maupay pagpamalin nato sa syudad. Tanaw ninyong Manila, tanaw ninyong Cebu. May mga tao na inias Mindanao, nga ang handom ragyod, makaatog Manila. Duhare tuyo, makatrabaho o makamawag tinagalog. Unsa nila kahintang? Tuwa sa mga Islam. Nagdasok og puyo. Usa ka balay nga gamay, tagduha ka pamilya ang magpuyo. Ang Casillas wa na magkadimaw. Ang kanal wa na magkadimaw. Ang suba gipuy ana. So ang tanang nga basura na diha. Sa diha nga nahugaw ang palibot, masayod makatakbo yung balatian. Ug sa diha nga nagdasok ang mga tao sa syudad, nawa na sila yung mga luna, nan, matod pa, ni Dr. Kuchipudi, kung naay magsakit, masayod kini magtakod-takod, tungod kay sila nagkaposisyon. Ang ikatulo is environment. Ang number 1 nga iyang gisahit maong deforestation. Primero, yung kung ano nga deforestation gi-apil man paminaw mo sa inyong explanation. Ang mga mananap, mga insekto o pa na nagpuyo sa kalasangan. Sa diha nga ang mga tao putol-kiputol sa mga kakahuyan. Nitubo ang mga tanong pero ang mga mananap na ihalas nangawala. Ug sa diha ng mananap, wa na sila mapuy-an tungod kay ang mga tao na anas mga uma, miadto sila sa layo. Kadtong mananap nga kumakaon sa isig ka mananap, nang layas na. Very simple, nga akong isahit ka ninyo. Ang brown owl. Brown owl. Kaya ngiw-ngiw na brown. Pagkawan na na'y kahoy, layas sila sa unahan. Ug sumala sa study sa Israel, nakaplagan na kining brown owl sa usa ka tuig makakaon og 25,000 ka mga ilaga. Tanaw na mga kaigsunan. Usa lang ka owl mo konsumo og 25,000 ka mga ilaga kada tuig. Tungod kay nga putol ng mga kahoy, owl lang, wala itong isay. So ang owl nilayas. Kung sa may nabilin, ilaga. O kining ilaga, kay wa na may kumakaon, wa na kontrol. O kining ilaga, mo niya ang ahinti sa daghang mga kagaw nga mutakod sa mga tao. Sunod nga gisay.
Kung makulangan na o pagkaon ng mga mananap sa bukid, kining mga ihalas nga mananap, mulugso na magabi, paingon nga rin sa uma. O ang magdala o daghang mga kagaw, kining mga ihalas nga mananap. So nagbilin og kagaw diri sa mga uma. Pagkaadlaw, mubalik sa kalasangan. Kining mga punto akong generalize. Nabi ako'y mga katinuuran ani. Busa nagingon si Dr. Kutsipudi nga kining mananap nga unta tuwa sa kalasangan mao na ni ang magdala og sakit. O kay ang Asia, ang problema man mao wala na'y mga kalasangan, mo hinungdan ang mananap maunay maghatod og bartian ngadto sa tao. Ang sunod, ako ginapili ba ginako ng mga article, ginapili ko dako kanang gipadala nako sa Facebook. Ako kumbinsido ko ani, why hard to find vaccine or treatment to COVID-19? Ngano nga malisod mangita o magbuhat o usa ka bakuna o tambal sa COVID-19. I would like to give credit kang Marcelin Andalis nga nagsulat ini. Giganahan ko siya ang pagkasulat kay 5 nga konsepto gikan sa science iyang gisinsilyo kayo. Matud pa niya. Duha ka paagi nga ang tao makabaton og immune sa usa ka bakterya. Naglisod ko anang immunity. Apan but pasabot, kana bang di ka madutlan, di ka matakdan. Kung sa ato pang sinultan, nahimo kang kublan. Nahimo kang kublan. Kana bang mga tao nga nagtuo nga doon ay mga habak-habak, kung tigbason sila, di masamad, mahimo silang kublan. So, ang immunity, buti pasabot, dili ka matakbuyan. Duha ka paagi nga ang tao, dunay kapasidad nga makabaton og immunity batok sa kagaw. 1. Kung magsakit siya din ang sakita, dahil naka-recover siya, di na siya matakbuyan sa mauna sakit. Pananglit, kanamatipdas, mga chickenpox, uguban pa. Magsakit ka niya na, unya naka-recover ka, noon sa ka, na-immune ka na. Di na ka matakdan. O ang ikaduha nga mahimo ka makabaton ka immune sa mga balatian, mga bakuna, vaccination. O matud pa sa mga sinulat, ang immune system sa tao makamatikod sa kaaway nga kagaw kung kini nga kagaw gikan sa tao. Nga naman, kay sinati ang maong immune system sa karakteristik sa kagaw sa tao. Apan kung ang virus o kagaw gikan sa mananap, mubalhin sa tao, ang atong natural immune system dili makadetect, dili makamao makig-away, dili makabelong nga kaaway na din ning musulod. Nga naman, kay ang karakteristik sa virus gikan sa mananap, dili mailhan sa immune system sa tao, kay ang iyang karakteristik dili man karakteristik sa virus sa tao. Yan ang punto akong nasabtan, kay dili man ko medical professional. Nga diay kining virus gikan sa mananap nga mutakboy sa tao, dili masagang sa immune system sa tao tungod kay ang iyang karakteristik dili man sama sa tao. Mao ang katarungan nga ang coronavirus o nailan nga COVID-19 walay tambal o walay bakuna tungod kay kini virus man gikan sa mananap. Okay.
Karon, nagsugod na ni sa China. Gabay lang. Nagsugod lang nga epidemic. Gabay lang. The fact, ang gobyerno sa China, misulay nga ang mga media di yun magpatik niini. Sa atong naibaluan, gidakop ang doktor nga nagpahibalo niini. Gani na biktima nga namatay sa mao nga coronavirus. Nagsugod lang ni nga epidemic. Ugon niya, mikaila sa tibok kalibutan o ang World Health Organization mideklarar ng coronavirus dili na epidemic kung dili pandemic. Okay? Pandemic. Buto pa sabot, mikaila plus tibok kalibutan. Ang akong punto mo ni, what are the biblical implications of COVID-19? Unsa man ang buti pasabot nini sa balaang kasulatan kining coronavirus nga atong giatubang karon. Ako magaingon kaninyo nga ang bibliya dili ulahi. Dili ulahi. Mideklarar ang World Health Organization nga ang COVID-19 is a pandemic. Buti pasabot kailap sa tibok daong sayutan. While pandemic is not yet known in the language of the Bible, yet the implication is the same in Luke 21:11. Wala kay makita nga pulong sa Bible nga pandemic. Pero naay pulong nga susama-sama o kahulugan niya. Ang Luke 21:11 nagingon, usa sa mga ilanan nga doon na mubalik ang Ginoo is what? Famine, gutom, earthquake in diverse places, and pestilence. Gusto ko mo pick up anang purong pestilence. Mao nga kining mga Bisaya bitaw, mamalikas, ang mabili na lang wa na lens. Mamalikas sila. Pero di ay, ang pestilence nga gihubad sa Bisaya o kamatay, gikan kana sa Grigo nga pulong loimos. Nga ang kahulugan sa loimos means disease or plague. Disease or plague. Balatian o hampak. And I fully believe, mga kaigsunan, that plague is synonymous to pandemic. So, ang balang kasulatan nagatagna na kunay pandemic, mga kaigsunan, it is one of the signs nga doon ang pagbalik sa atong Ginoo sumala sa Luke 21:11. Karon, what is the implication of COVID-19 sa Bible na konsepto? There is worse than COVID-19 as we study its parallelism. Buti pasabot ang parallelism ka na atong itapad-tapad na dunay pagka susama-sama. Pananglit. Ano yan? Ang sala nagsugod. Dito rastaraman sa Eden. It started as endemic. If not, mga kaigsunan. Nagsugod lang. Dito sa taraman sa Eden. Apan wala madugay ang sala na himong pandemic. Sa Romans 5:19, gihulagway nga ang sala na himong pandemic. For us by one man's sins, one man's disobedience, many were made sinners. Usa ka tawo ang milapas, ug daghan ang nakasala. Unsa man kadaghan ang nakasala? Romans 3:23, for all have sinned and come short to the glory of God. For all have sinned. That is pandemic. Tibuok kalimutan.
Nakuyawan ang kalibutan sa COVID-19 kay nahimong pandemic, pilaray patay. Pilara. Pero ni ay sala nga mo'y pandemic nga walay usa nga exempted. Ikaw ako biktima nining spiritual pandemic nga maong sala, mga kaigsunan. Unsa man karon ang mapamaagi sa kalibutan aron mapugnan ang pagsabwag sa coronavirus. Ay balo na ta. Mask. Stilan, sulay ni Mrs. Serrano, mask pagka, pero hisyo na rin mag-mask ta. Init ang atong baba. Pero ako kikita-kwenta ha, mahay man ang mag-mask ta kay masala man ang mga virus. Pero wala man ninyo na ha? Nga atong carbon dioxide nagbalik-balik ug hingos nato. Samtang naglikay ta sa mga virus, ang carbon dioxide na makahilo nato, mora po'y muhilo nato. Kay carbon dioxide, mora atong gibuga o mora atong giginhawa. Ha? O sa pagyod, ventilator. Nag-uol ko magtanaw ni ining mga kapulisan sa Manila o kanang mga nasa frontliners. Ha? Kanang mga tikwa o mga temperature. Mas grabe na nila. Sa Amerika, ventilator. Ventilator. Naikuan din nga, naadihan na ilang ginhawa. Nga apil ang naong, na naitubo sa ilang ginhawaan. Murag aqua diving ang ilang kwan. Ventilator. Ang sunod nga gamos governor is community quarantine. Sunod, social distancing. Buti pasabot, di na magkadikit. Namuot yung ko na yung ubang mga tao. Pag-donate ni Manny Pacquiao sa pila to kalibo ng mga mask tungod kay si Jack Ma gikan sa China, ang yang donation na 50,000 ka mga mask gipaagi kang Senator Pacquiao. So si Senator Pacquiao nag-donate nga to sa kapulisan sa Manila frontliners. Pag picture na yun, comment na yun ng Facebook. Kung sa'yo comment, social distancing. Ngano kuno nga nagdikit si Manny Pacquiao o ang pulis ng official. Ang nakita sa mga tao, social distancing, huwag yung makita ang mask na gidonate ni Manny Pacquiao. I could not understand. Samtang si Presidente Trump, tanaw ninyo sa mga telebisyon, sa press release, na-address kilid ang mga kong tao. Social distancing. Mudistansya ka kuno sa inyong isip ka tao, aron di matakdan ka sa mong virus. Don't you know that in the Bible, there is a spiritual distancing? Psalm chapter 1 verse 1. Niya din ang spiritual distancing. Psalm chapter 1 verse 1. Blessed is the man that walks not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of the sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. This is spiritual distancing. Bulan ang tao nga magalakaw sa tambag sa dili mga Diyos noon. Nga wala magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni naglingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. This is social distancing. No? Gala mga kaigsunan, are we practicing spiritual distancing? Ha? Kaya ba, nagpalayo ba kita? Muna nga ba mo ingon na, Pastor, kung sa man yung badlong ba niya sa iglesia? Kung sa man niya eh? Atong mga dalaga ulit tao, matanaw magbaili. Nga mong gibistigar, wala man may musulot sa bailihan. Naramay sa gawa sa Quran. Ha? Ang akong pangutana, are we observing social distancing? Sunod, 2 Corinthians 6:14. This is social and spiritual distancing. Be ye not
unequally yoked with unbelievers. Spiritual and social distancing. Be ye not unequally yoked with unbelievers. Dili ka magpasangon sa yugo sa dili matinuhon. Kay unsa may katuyuan sa kahayag makiguban sa ngitngit, ug unsa may katuyuan sa matarong makiguban sa dili matarong. 2 Corinthians 6:14. Wala ko mag-ingon nga wala tay social interaction sa komunidad. Ayaw mo kalimot, nagingon ang Ginoo, we are in this world, but we are not of the world. Niata nining kalibutan na apan dili kita iya sa kalibutan. Kaya tuyo nato nga doon na tayo interaction aron madala nato ang mensahe sa kaluwasan. Pero kining giingon, be ye not unequally yoked. Buti pasabot nga ang prinsipyo sa dili matinuhon dili nimo isagop. Apa ni apa gyud kugangan nato. Ako ning ginganlan the most forgotten text in the Bible. The most forgotten text in the Bible. Nalimta na kini nga teksto sa Balaang Kasulatan. Kay ang paborito lamang sa mga Adventist, maro yun na second coming ng mga teksto, all about Sabbath ng mga teksto, all about pagkaon ng mga teksto, pero na teksto nga gusto na ko i-address sa mga batanon o sa mga ginikanan. As a lecturer of Happy Family, Deuteronomy chapter 7 verse 3. Nag-ingon ang Diyos kang Moses, ayaw mo kalimot, kung moabot na mo sa yuta sa saad sa Kanaan, ayaw mo kalimot. Ayaw ninyo ipaminyo ang inyong mga anak na babae at lalaki sa dili mga Israelano. Ayaw ninyo ipaminyo ang inyong mga anak na lalaki at babae sa dili mga Israelano. May katarungan ng nano. Nagpalayo ng Diyos, they will turn away from following God and serve their gods. Kaya sila mo talikod sa pag-alagad sa Diyos o walagad sila sa ilang mga Diyos-Diyos. History tells us na ang problema sa mga Israeltanon mo ang pakiglambigit nila sa ilang espirituhanong kinabuhi sa mga taga-gawas. Mo nga nagpasidanon. Pasidanan ko kamo Israel, ayaw ninyo ipaminyo ang inyong mga anak na babae at lalaki sa dili mga Israelanon kay sila mo talikod sa pagsunod kanako ug sila mo simba sa ilang Diyos-Diyos. Igala mga kaigsunan. Kini karon dili na kanunay ginahisgutan sa atong simbahan. Unlike sa mga pioneering days kay mga anak kaniadto ginapasantot niini pero karon murag wala na. Ug unya unsang resulta? Nay resulta. Unsa gingon? So the anger of the Lord be kindled against you and destroy thee suddenly. Og ang kaligut-gut sa Dios mudilaab sa inyong atubangan ug magalaglag kaniyo diha. So pinaagi nini ako mag-appeal sa atong mga batanon. Always remember this text na kung kamo mangita o kaubanan sa kinabuhi, kung kamo mangita uyab sa inyong kinabuhi, stick nini nga prinsipyo. Mangita ta sa atong kaubanan sa pag-alagad. Dili man assurance nga kung Adventista ang atong kauban sa kinabuhi, perfect atong kinabuhi. No, it's not. Apan dako ang advantage kaysa disadvantage kung atong kaubanan sa kinabuhi, kaubanan ito sa pag-alagad. Karon, coronavirus. Bisag asa mo i-istoryahan. Television. Gipangkat ang uban ng mga programa kaya kanunay ang balita mahitungod sa coronavirus. Radio, coronavirus. Social media, coronavirus. Mga silingan ang isgutan, coronavirus.
Dili kini gamay nga butang. Dili kini taw-tiaw. Nakaapekto sa tanang mga tao gagmay dagko sa pian o kabus. Nakabasa ko sa article. 4 ka bilyonaryos tibok nga kalibutan. Gitipon ang nilang alkansi, sinining 27 billion dollars ang nawalan kanila. Kung i-apel ang inyong alkansi, pinaka. Kami pananglit. Wala milakaw. Kumusta man ta? Kung i-apel ang tanang alkansi sa tibok ng kalibutan, pila ka trilyon, mga kaigsunan. Makaapekto kini sa ekonomiya. O dunay kahadlok sa mga ekonomista na kung di kini mahunong, kini mo resulta o gitawag o economic depression. Bagsak ang ekonomiya sa mga kanasuran. Mao kini ang sugilanon sa mga tao. Apan nabalaka ako, samtang ang mga tao nagahisgot sa coronavirus, ang akong pangutana, have we talked about the Word of God? Naghisgot ba kita sa pulong sa Diyos? Nalimtan ba nato na kini mga ilhana na sa doon ng pagbalik sa atong Ginoo? Inay nga kita magkakahadlok. Di lamang kita mangandam sa atong pagkaon. Di lamang kita mangandam sa physical. Aba nga itong ipagandam na baustanan. Ang atong spiritual na pagkinabuhi. Tungod kay kining pandemic na nahitabo, tudlo na kini sa doon ng pagbalik sa atong Ginoo. Bisa ka sa karon coronavirus ang iskutan. Bisa ka sa karon coronavirus ang ikadlukan. Apan wa maghisgot ang tao sa kadlok sa impyerno nga umabot. Coronavirus. Magalaglag lamang ka na sa lawas tao. Apan ang impyerno magalaglag sa tibok nga pagkatao, mga kaigsunan. Gidivert, mga kaigsunan, ang atong atensyon sa yawa. Gifocus kita niining mga butana. Aron ang atong kabala kag kahadlok, di na kita makapangandam sa atong espiritual. Kaya ang atong gifocus karon sa pagpangandam, mao man ang atong mga pisikal, mga bugas, mga sudan, mga mas uban pa. Ang tao ni kurog sa kadlok sa coronavirus. Apan sulti sa impyerno nga umaabot, they don't care about it. Sulti nga adunay 7 ka hampak nga umaabot. Adunay 7 ka pandemic nga giandam sa atong Ginoo. And they don't try. Ang tao, mulimutin mo lang. Karon nga netabo ni, this is the time now. Dili ko batok sa community quarantine. Dili ko batok sa pag-suspend sa mga church services. Dili ko batok na. Although, lahi ang sit-up kaniadto karon. Kay kung imong basahon na Book of Kings o Chronicles, pag dunay mga kalamidad nga moabot sa Israel, ang mga tao tuwa nagpunsisok sa templo. May mga dangan nga mukaon silang mga tanom, ang mga tao tuwa sa templo sige gampo. May mga kaaway nga umaabot nga musulong sa Israel, ang tanang mga tao tuwa gampo sa templo. May mga baratian, ang mga tao tuwa dito. Pero mga kaigsunan, hibalan ninyo, may uswat ang kagaw eh. Kaniadto ang kikahadlukan nga balatian ang sanla. Mga balaw ng Israel, nga kung may tao nga sanlahon, ipapahawa siya sa komunidad. Isolation. Mahimot ang katawanan kung mo insista na dito na simbahan. Kaysa atong pagtapok dito, makapadugang ang problema tungod kay dali manakod ang kagaw. O sa kasimbahan, o sa nagkatawang karyera, hurot ang tanan.
So, dili ko against nining pag-suspend sa church services. But, akong balik kong kining pag-suspend sa church services is an eye-opener that the government has the power to deny churchgoers in one way or another. So, kini, nagpakita ka nato na kining gobyerno may gahum sa pagdili o pagtugot sa mga tao sa pagsimba. Tungod kay gigamit, dili man religious liberty. Ang gigamit mao man ang paglikay sa balatian. So di tama accuse nga gidid-an ta pagsimba tungod sa religious liberty. No! Religious liberty naara ka na to. Upon over the religious liberty, mga health protection sa tao. This is ahead, mga kaigsoon. Madto ko sa atong punto yun. This is ahead that if universal Sunday law is applied, Satan has all the means not to appear it as a religious intolerance. So ang yawa, mangitag pamagi, na kung ipakanaog na ang balaod nga Domingo lang mo'y simbahon, mangita ang yawa og katarungan nga dili religious liberty ang gilapas kung dili adore katarungan. Funos. Wa ko kibalo. Posible ka nga ang pandemic o sandilo manag-uban? Posible ka? I don't know. Apa na nga kung punto mo, this is an eye-opener alang ka na itong mga nagabasa ng Biblia. Na dili day posible ng tao mapugang pagsimba sa usa ka katarungan. O ako ning gitanaw nga kung ang universal Sunday law maaplikar na sa tibuok mga kaigsunan. Ang yawa mangitag pamagi ng Domingo dili paglapas sa religious liberty. Wa ko kaban o sa ikatarungan. Bosa ko mag-inwan niya. I believe what is happening today is a dry run. I repeat, I believe what is happening today is a dry run for tomorrow's prophetic fulfillment and Revelation 13. Nagtuo ko mga kaigsunan na kini karon na hitabo sa coronavirus nga di na ta makasimba sa atong simbahan. Nagtuo ko. Dry run kini. Buti pasabot nag-ensayo ta. Nag-practice ta. Kaya na umaabot ang pinanektrisi na nag-iskot sa mananap ng mapintas ng mga gahong sa ruma. Di nung anay makapalit. Wa na makabarigya. Kung dili sila mudawat sa patik sa mananap ng mapintas ng mga umbini nga adlang ang paboray. So karon gianadahanan ng tao. Nag-dry run na ta. Kung sa kasal pa ugma, nag-practice na tag-marching, mga kaigsunan. This is the time now not to panic, but to fortify ourselves for the last day's events. Muna yung panahon, mga kaigsunan, nga dili kita magkaguliyan. Di kita magkabalaka. Kaya ang atong kinabuhi nas kamot sa atong Ginoo. Unsa man ang emphasize karon malikay kita, meaning coronavirus. Simple kayo. Hand washing. Ayan doon ang madungog. Kinahanglan manghugas og kamot. Hoy, akong dugangan na, kay basig nalimot mo. Manghugas gani mo kamot og sabon. Ang atong batasan, pag magpanabon, ato dahil usay nga na, bubuan na tubig at mawalan sabon. Sayop na, mga kaigsunan. Panghugas na itong kamot, magkanta ng kaghilom, happy birthday to you. Tapusa ang mong kanta, happy birthday to you. Una pa ka manghunaw. You get my point? Ha? So, samtang nanabon ka na, silent lang kagata, happy birthday to you, happy birthday to you. Pagkaman mo,
Tapusin yun mo ang maong istansa. Pagkaumanan na, una pa sa magunaw. O kung kanangit mag-ubo man ta, tinanungan, magtabong tagpan niya ang kortisyo. Kung nalimuta o mag-ubo, diri lang tunga sa siko. Atong yana. Pero dili mo kailap ang maong inatsi o ubo. Okay, ato lang sa nabiyan. Hand washing. Kamot, manghunaw yun. Patagkaroon ng niya. Muna na ay nag-post sa Facebook. Ano dito mga tao? Kung ganahan ba na yung creativity? Sa karon ang mga bata, magsiglag hugas kamot. Pero di na masugo, maghugas ng plato. Kaya wa kuno gi-emphasize sa radio at television ang maghugas ng plato. Pero mga ginagbay na bitaw, but I think na yung mga originality bitaw. So yung makita, alcohol, hand gel, hand soap, tissue paper, kahit mawala sa grocery. Kahit mawala sa grocery. Mga disinfectant na spray na mawala sa grocery, grabing pinalitay, grabing pinalitay. Magtanaw ka sa mga mall, magpalit o mga tissue, hospital mo rin tagsa na ka. Multicam, kadaghan. Lugson, ay magkalay mo. Doon ay contamination na kining alcohol, hand gel, dili, makapatay. Dili. In Matthew 5:13, samtang nato karon hugasan ng kamot, dili nato ikapon atong naong. Sa Matthew 5:13 nag-ingon, kung ang imong kamot mo hinungdan sa pagpagkasala, may paimo ng putlon. Muadto ta dinara sa langit nga pungkol, kaysa muadto sa imperno na kumpletong kamot. Grabe ni karadikal na sinuntian sa ato Ginoo. Dili ni literal. Unya nag-ingon ng Ginoo, kung ang imong mata mo hinungdan sa pagpagkasala, may pailugitan na. Muadto ka dinara sa langit nga bulhog, kaysa muadto sa imperno na duhay mata. This is not literal. This is hyperbole. This is a figure of speech. Nabuti pasabot mga kaigsunan ka na atong kamot. Mo na yung simbolo sa atong binuhatan. Kung ano na yung hand washing tungod sa pag-amping na dita matakbuyan sa kagaw, ang Diyos na gingon, dita manghunaw, putlog yun. Putlon ang binuhatan na dili maayo. Putlon ang bisyo. Putlon ang batasan na nakadaot sa isip katao. Putlon ang kaniya sa pagpanghirabot sa isip katao. Putlon. Putlon ang pagtago-tago sa pagpakasala mga kaigsoon. Putlon. Hand washing. Virus lang ang maligaya. Pero ang Diyos is radical. It is not hand washing. No! It's not hand washing. It is cutting your arm. Grabe yun ka-radical. No? Ingon ang Ginoo, di ka manghunaw. Kung ang imong kamot may nunas pagpakasala, ayaw panghunaw, putla ang imong kamot. Meaning to say, ayaw dugaya, put an end because the judgment is coming. Nasayod ba mo? Nga sa Leviticus 16, ano na gisulti na sa Diyo baton man? Adlaw sa pagtabon sa sala. Nga tarang mga Israelhanon, magtapok dito sa templo. Tribe by tribe, tribe by tribe. Dahil, adunay ilang balaod, nga 10 days before sa Diyo baton man. Adlaw sa pagtabon sa sala. Adlaw sa paghukom 10 days before. Ang mga Israelhanon, magsubay na o maghusay-husay na sa usa. Maghinulsol sila, gitawag ka na sa Leviticus 16, na nagpasakit silang kabalan. Afflicted their souls. Ang ginabuhat sa mga Hebranon mo, nga within 10 days, muli panahon sa reconciliation, magpasiguli sa kabubuton, mga pasaylo, mag-uli ang panimalay. Kaya ano, sa aton man umamot na. Igala,
coronavirus is pointing to us nga doon na pagbalik sa ating Ginoo. Kumusta man ang atong problema sa iglesia? Kanang mga away-away sa atong iglesia, napasiguli na ba? Kumusta man ang mga away-away sa panimalay, napasiguli na ba? Kumusta naman ang linibakay sa usag-usa, nahunod na ba? Kumusta naman ang paghilabot sa isikataw, ngadto sa isikataw, nahunod na ba? Coronavirus is pointing to us now. Ang ato lang mag-ampo kita. Mag-ampo kita sa hugot. Nang siyensya makakita og bakuna o medisina sa pagtambal ini. Kay sumala pa sa akong nadunggan sa mga report sa mga dagkong television. Nagaingon bisan pa og dunay ma-discovery karon na epektibo nga bakuna o tambal. Na kinahanglan pa 1 year ang production aron masuprayan ang tibok na kalibutan. Magampo kita mga kaigsunan nga kining praktikal ng mga measures sama sa pagmaskara, mask, no? Ventilator, hand wash, community distancing. Unta kini makaminimize mga kaigsunan. Apan ako magapasalig kaninyo. Samtang nagka-problema kita sa coronavirus, nga nahimong pandemic o walay tambal, ako magingong kaninyo, the spiritual pandemic has a cure. Ang espirituhanong pandemic, adunay tambal. Sa John 3:16, pagkasayro kayo, bisag kinsa nga matuo kang Ginoo, dili mamatay, kung dili may kinabuhi mo walay katapusan. This is the cure of the spiritual pandemic. Nga kung kita mo to ni Ginoo, di kita mamatay tungod sa sala. Di kita malaglag sa imperno. Apan pagbalik sa atong Ginoo, hatagan kita sa kinabuhi nga walay katapusan. This is the ultimate solution. Pasandahin na lamang kanang coronavirus. Kay kung itugot sa Ginoo, makaibito ang tao ang tambal. Apan kung dili, there is a lesson for us to learn. But somehow, ang focus karon sa tao niya sa pandemic nga coronavirus. Nalimtan nga doon ay pandemic na sala. Ako magadapit kaninyo mga kaigsunan. Pagkasimpul kayong tambal. Whosoever believes in Him shall not die, but have everlasting life. Sa pagtapos ako mag-ingon kaninyo. Balo na kini nga pahinulog sa ating Ginoo. Balo na kini nga pasalig sa Ginoo. Isaiah 1:18. Isaiah's honor the future. Come now, let us reason together, said the Lord. Though your sins be as scarlet, these shall be white as snow. Though they be red like crimson, these shall be as wool. Umali ka mo. Husayo na to. Nagingon ang Ginoo. Kabisan ang inyong sala, mapula. Paputiyon ka na sama sa snow. Bisan palubos kapula. Paputiyon ko ka na sama sa maputing balhibo sa karnero. Mga kaigsunan, sin is more than coronavirus. Sin means death. Apan ang pasalig sa Ginoo, bisan unsa ang contamination sa sala na niya sa atong kinabuhi, naging mo na, come. Not tomorrow. Come now. Come now. Let us reason together. Kabisag unsa ka mangilad ang sala nato, hinluan ka na sa Ginoo. Bisag unsa ka dulum ang atong nabuhat, kubudol kita sa atong Ginoo. Iya kini pasayo. Kung unsa man ang atong ginabitbit ng mga sala, nining karaputan na. Mabug atong magaan ng sala. Mga kaigalan, mga kaigsunan. There's only one solution. It's only Jesus Christ. I repeat, sin is worse than coronavirus. But there is a solution.
While coronavirus, as of this moment, walay tambal. Kining pandemic na sala, na nasa atong kinabuhi. Adonai solusyon. Modol tayo ni Jesus. Putliun niya ang atong kinabuhi. Bisag unsa kanila ang atong nabuhat. Bisag unsa kabugat ng mga sala nga atong nabuhat. Bisag unsa kadaghan ng mga sala nga atong nabuhat. Kung modol kita ni Jesus, may kapasalot sa atong sala. Mag-ako kita. Gamhanan na Diyos. Salamat sa imong pasalig ka naman. Nabisag unsang nabuhat na nga mo sala. Kung kami mo dool niya kanimo og mga yung pasaylo, imo kami pasayloan. Salamat to Diyos sa kapasayloan nga mong gihatag ka naman. Kaya karon nakabaton kami og kabago sa among kinabuhi. O dili kami manimot sa pag-ampo nining coronavirus. Nga imong itugot ang siyensya, makakaplag og tambal nini. Apag kung unsang kagmaon nining kalibutan, kami nasayon na kiniminsahe lamang na ikaw hadoon na mo balik. Tabangin kami sa pagpangalan sa among kamay. Tabangin kami ng kakulang namo sa among pagtunay ang kanin. Tabangin kami nga usay doon ay bugnaw-bugnaw, init-init sa among pagalagan. Na kami mahimong mainit sa pagalagan. Salamat kay ko natubag sa pag-ampo. Kining tanang pagarabaton sa ngalan ni Jesus Manuluas. Amen. Kininyong higala mga kaigsonan, Pastor Wendell Serrano sa S&S Media Ministry, Cagayan de Oro City, Maging Kini. Happy Sabbath.